Ipiktibuha gitong tambal nga akong hatang ni Charmina nga gipatumar sa iya ha. Uy. Ipong ko ba'y kapir mo itong ginom. May rapod aron masulo na ko si Charmina. Ikaw po ba? Ano masigi makagyayo? Bunta pa sa'yo! Makalagot! Alangan magdili ko magsigyaw-yaw. Naglakot mo ko anong tanawa ko nas buknoy na. Kung sa'yo purma ng buknoy diha, tungkol ba na nimo? Okay nga no! Ako na lang tanan! Ako na itaw sa balay! Imo man ang obligasyon ng ati manonay mong bana. Alangan mag ako ba ati manonay mong bana, ngay mo haman ng bana? Nga nang ipugos man dyan ko ni mong buknoy pa. Wala na gani ko'y gustuhan na. Ano kung gusto ka ikaw atiman? Tanawa na ko na mong bana, oh. Tanawa na mong bana. Kung wala pa ka nangitag laing laki, dili yung na maingada si Buknoy. Kana lang yung imong, sus, ambot na lang yung imong Charmina. Kaliwat naman dyan anila pa. Deserve na po na niya. Lugaya, pag motor dira ganina ako nagpaabot ba? Uy, Kang! Uy, Berto! Ah, man ka mo ato. Kakita kang Papa Berto. Sakto, tuan na to sa aming balay. Kuyog tata. Ikaw pa ba? Mabungol ako si balik-balik ni Mugyaw-yaw. May pa'y lakaw ko, oy! Mao mo yun ka, basta istoryahan ka dahil kag lakaw. Mura kag korek. Ate, wak man si Charmina may nga magbalay. Asa raman yung bayanan ni. Uy, si Buknoy. Luuyan na ganing Buknoy. Amnesia na gug maayo ba? Papa. Mama. Ipiktibuha gitong tambal nga akong hatang ni Charmina nga gipatumar sa iya ha. Uy. Ipong ko ba'y kapir mo itong ginom. May rapod aron masulo na ko si Charmina. Tay sa dunyok man oh. Nagunsa man na siya dira, Berto. Murag nagsabot ta po na si mong mama ba nga magkita-kita sila dira sa butan. Tara, to na to si Papa, basim naunsa na. Kag tura yung papa kang oh. Hala, luuyan na ni Papa Kuya Berto, oy. Papa. Kuya, unsa naman na ni Mama si Papa Kuya Berto? Ambot ana oy, ato dito kang. Pa! Pa, naunsa naman ka pa? Mama, papa, Pa, naunsa naman ka pa? Unsa naman kang mama? lula ta. Pa, wala nakakaila sa ako. Ako man ni mong anak. Papa. Papa. Luuyas akong gumaga ng mga buhay. Wala makailang iyang amahan sa iyo.